may hapon ay po ay nayami sa minterya kay ano 8 7 klaro diya rin ang sama ni rin 8 7 ha? Sure? Ingon si DC 7 si 2016 ha? 16 17 si Buyit 16, 17, 18, 19, 20 the one is 24 Kailan? 8 years gani 16, oh 17 si Buyit wala mas mama So 8 years ikaw hagbong kag 8 years date anniversary 8 years ni Mother Seleng nala Cirela Seleng Jenes Nimenso Building ang tanong ginaan nila ng building to rin. Yeah. Pwede na ang papilit niya anak. Katong anak niya siminto. Good. Wa pong giabot diri para mapatong ang buwa. basta na ay mo Sana siminto to. Sponsor man si DC. Again, nagkot ang mga beloved daughters. Headed by Gingging. Okay, maghaji sa mi. Dahil po sa pagtunga sa mga buhat at sa kamatay ko ibugat mo ginagawa ng mga bilig ito mga kasing-kasing hawa mo sa naman ang una walay pulos ugayagan mo among sa labutan at dasigin mo kamang kalibutan mo sa tubok ng kasing-kasing kung yun ang mga santos na rosario sa mga kaagis imong santos pagpasagot at pagkamatay o lang sa mga kasapin at palit sa iyong santos ginahan ang mahal na Birhen Maria doon mo kami sa Diyos ng mga ambong na mga buhi mag-aaral na walang katapusan. Amen. Mula mo yamot ni Jesus ang awas mga mataong kalaban ni Sarela sa mga dumiyagan ng matay katulad kami matagisakit ka sa Diyos. Jesus ko tungo ito ka nga sa matagtubo nagisigat ito sa word. Jesus ko tungo sa pagtampalin simhalang doon nga lang. Jesus ko tungo sa bangis nga paghampak kanimo. Jesus ko tungo sa pagpurong-purong kanimo sa maibot na tungo. Jesus ko tungo sa pagpaspanusak ko sa dalan sa kapaitan. Jesus ko tungo sa inyong santos nga na umatong sa pagdamirawan mo sa pagmudayomitan. Jesus ko tungo sa destino at sa pagdada kong kapintas ni Bakulinos mga kampalasan. Jesus ko tungo sa inyong santos nga lawas sa bilansan sa krus. Jesus ko tungo sa inyong santos nga tubig nga kang makilabasan sa mga iglot na lansa. Jesus ko tungo sa inyong tubig na bukas pagbuo sa kabangkang guys tubo o tubig. Mga layon, iyamot ni Jesus sa mga mataang kalabing sa rilas, ang bininagan na katungod kanina, matagisakit ka sa krus. Jesus ko tungo na tuloy ka na nga sigat pagbugo, magsigat ito sa word ko. Jesus ko tungo sa pagtampalin, sinahalang doon na Jesus ko tungo sa pangis na pagkampak ka na Jesus ko tungo sa pagpurong-purong ka mo sa maibot na tungo. Jesus ko tungo sa pagpastan mo sa kusadalan sa kapait. Jesus ko tungo sa inyong santos na nangangatong sa pagbubukan mo sa pagbubukan. Jesus ko tungo sa bistimo. Jesus ko tungo sa bistimo na pro sa dugo para itong kapintas gihibukan mo sa mga tampalasan. Jesus ko tungo sa inyong santos na lawas na bilansan sa krus. Jesus ko tungo sa inyong santos na mga kamot na lagbasan sa mga iglot na lansan. Jesus ko tungo sa inyong santos na tilig mga kamot na lagbasan sa mga Jesus ko tungo sa inyong tilig na bukas pagbuno sa kabang kalaban sa pagbuog tubig. Malayan ang yamot ni Jesus na uso mga taong kalabing sa rilas ang binyagan na matagkatong kanya na matagisakit ka sa krus. Jesus ko tungo sa pagdagan na singat dugo magsigat dito sa word ko. Jesus ko tungo sa pagtampalin sinahalang doon nga lang. Jesus ko tungo sa pagmangis na paghampak kanina. Jesus ko tungo sa pagpurong-purong kanina sa mga bit na tungo.
kuto sa imong santos nga na napuno sa dugo. Napuno sa dugo nga lirawan mo sa pagdiraw ng Pintos, bigyan mo sa matampalasa. Jesus kuto sa imong santos nga lawas sa ilansang sa krus. Jesus kuto sa imong santos nga dirba ka mo sa basan sa may bit na lansa. Jesus kuto sa imong bit na bukas sa krus. Iyamot ni Jesus sa aso nga nagpapalong mo sa ilaw. Sa mga itlog na lansan. Jesus ko to sa mga pilit na nabukas pagbuno sa kabantaw lugas dugo o tubig. Nulayin niyamot ni Jesus, inawas ng mga parang talag ni Sarias, ng binyagan na namatay ka, tulad kaniya namatay ka sakit ka sa krus. Jesus ko to nagkakaroon na sa matutugod, nila sa natuto sa ulit. Jesus ko to sa pagkampalin, sinuhalang din niya. Jesus ko to sa mabangis na paghampak kayo. Jesus ko to sa pagpurong-purong kanina mas maigit na ito na. Jesus ko to sa pagpastan mo sa krus sa dalan sa kapalitan. Jesus ko to sa imong santos nga naman sa dugo lirawan mo sa panigaraw na ito. Jesus ko to sa bistima po sa dugo kung kapintas iubutan mo sa matang palasa. Jesus ko to sa imong santos nga lawas sa ilansing sa krus. Jesus ko to sa imong santos nga talag mga pamaglalabasan sa mga iglip na lansan. Jesus ko to sa mga pilit na bukas pabuno sa kabangkang bastard sa tubig. Paghalag. Matamis ni Jesus, pinasapagtubos mo sa kalibutan at kasakit ka sa krus, tinulog mo ito rin mo, napigil sa mga ikasakit. Luwas ko naman kalag na sa ilas mga kasakitan ng diantos niya, papahin mo sa mga na walang katapusan. Amen. Nita niya, Ginoo, Yesu Cristo, Ginoo, kayaan mo si Yesu Cristo, bunubuno mo si Yesu Cristo, Diyos na mahan sa langit, Diyos na anak manubo sa kalibutan, Diyos na Espiritu Santo, Santos iya magpatagod sa lakaw Diyos, Santa Maria, Santa Manahan sa Diyos, Santa Maria sa mga Pilipinas, Inahan Yesu Cristo, Inahan sa grasya ng Diyos na, Inahan na putik iyamo, Inahan na ulay kaayo, Inahan na wala hilabti, Inahan na walay sala, Inahan na may gugmaon, Inahan na katingalahan, Inahan sa maayong pagtambag, Inahan sa magbubuhat sa kalibutan, Inahan sa manunubos, Berhin nga buutan iyamo, Berhin nga tapos daygon, Berhin nga makagahon, Berhin nga maluluyon, Berhin nga maligon, salamin sa katarungan, Tingkuranan sa kaalam, Tintungdan sa among kalipay, Baso nga espirituhanin, Baso nga halangdon, Baso sa pagkalibutos nga masaulogon, Rosa nga mistika, Tore ni David, Tore nga tipusa, Balay nga bulawan, Arta sa alyansa, Porta sa langit, Ituon sa kabuntagon, Kalipay sa mga nagsunod, Nanabang sa mga Kristiyano, Hari sa mga angheles, Hari sa mga patriarkas, Hari sa mga propetas, Hari sa mga apostoles, Hari sa mga martires, Hari sa mga confessores, Hari sa mga berhenes, Hari sa mga santos nga tanan, Hari nga gipanangkot sa walay buling sala nga panulundon, Hari sa mga sagat uyamot nga rosaryo, Hari sa kalinaw, Kordero sa Diyos nga kuha sa kalibutan, pasaliwas siya Ginoo. Kordero sa Diyos nga kuha sa kalibutan, Kordero sa Diyos nga kuha sa kalibutan, pasakop kami sa imong panabang, santos nga inahan sa Diyos, dili mo biyanan ng mga paghangyo kanimong Diyos ang mga kinahanglan,
Luwason mo kami Ginoo sa tanang mga talagman, magaling sa gihapon ni gugmaong nga bulaan. Igampo mo kami santos ginahan sa Dios. Oremus, tagatugyan kami kanimo Ginoo sa mga kalag sa pagatuloy ng kalag ni sarila. Aron kung patay na sa kalibutan tungod sa imong kaluoy mo ulit katapusan sa ilang mga salayan na buhat. Umabuyon ta siya sa imong uban kanimo sa walay katapusan. Amen. Magimaya paray na ilang sa kaluoy pinabot kami si kabila umana mo magimaya ka na tinawag kami kanimo mangilang anak na ba. Nagapukaw kami na yung gulo na gila kung sumalo kami ng balangko. Ilingi mo ka na mo mata mong ulo yun tapos ipagpamulin ipapitali ka na mo si Sos ang mga nabama sa plano ay mga gop maloyon anak kabis na Birhen Maria. Pag-ampo sa adlaw nga tanan. O matamis uyamot ni Jesus, naglansang ka na ng Diyos, ikaw man ang mamahan ng malayon. Gamiton mo ka na po imong dakong kaluoy, kaya ako labing karamayon na makaluoy na kasasala. Tungod sa imong santos uyamot na bagpasakit ang awag ako mga kalag sa mga matamahay na klugon. Bantanang kalag sa purgatorio, tungod sa imong mga kasakit at kapaitan sa mga gusto ng manahan. Inang malinaya mo dalang panas sa makasala. Tubutan mo ko sa kamatuod na kasakit sa mga sala. Luwason mo ang mga kalag sa pagkatulog ng kalag ni Sirila na itong mga kasakit, taggan mo siya sa mga maya malisado ganyan kahulayan. Amen. Orasyon sa unang adlaw. Manunubos ko, gugma sa kalag mo, puti tungod sa kasakit o pagpailog mo sa paglansag ani mo sa krus. Gabasan mo akong mga akong kalag sa lansan sa santo sa kahadlok kanimo ug agako mo ako sa dalan sa imong Dios ng nagsugo. Nagahapa ako sa imong mga tiil o nagasimba ako kanimo matamis iyamot ni Jesus tungod sa pagkasakit nagibati sa imong masulubon nga inahan nangamuyo ako kanimo nga luwason mo ang mga kalag sa purgatorio sa ilang mga kasakitan ug gadto sila sa imong kaulayan nga walay katapusan sa himaya. Amen. Sa ikaduha ka adlaw. O kamot nga tuo sa mamamawi, kamot sa mga pinili o pila ka giunungan mo sa magtubos sa makakasala nga naglansang kanimo ni anang krus magpuyo ka gihapon Dios ko sa akong tuo sa adlaw sa paghukom tungod sa pagpasakit nga giantos mo ug sa gibati sa imong masulubon nga inabuhat nga kaugalingon sa kamot kaaloy-an mo. Sa dakong paghinuklog ang mga kalag sa purgatorio kay naluoy ka sa pagpili kanila sa grasya. Hatag mo na ang bunga sa pagkapinili ang himaya nga walay katapusan. Amen. Matamis uyamot ni Jesus kung ang imong kamot nga walay bisan Diyos ng ingon sa tuon natudlo sa mga pinilian kung sila makondinar man. Nagasimba ako sa imong hakalangdom nga katarungan o magkagurog sa kahadlok nga ako maoy usa ka pinilian tungod sa kadaghan o kadagko sa akong mga sala. Nangamuyo ko kanimo nga balhinon mo na muunta gikan sa wala ngadto sa tuo. Kay bidangop ako gikan sa kaligop-gop sa imong katarungan ngadto sa katami sa imong kaluoy ug tungod sa mga kasakit sa hari sa mga angeles na ang iyang mga matuod nga dibutos dili mahimong pinilian. Nagaampo ako kanimo sa dakong pagpaubos nga pagtuon mo na ang langit ang kalag ni Sirila ngan tanang kalag sa purgatorio gikan sa kahagok ngadto sa paudayan sa himaya na diha sa magadayeg sila sa imong mga kaluoy sa walay katapusan. Amen. Jesus nga may gugmaong uyamot kung ang mga hampak mo ikastigo sa mga ulipon o labi pagayod sa mga makasasala nga nahimo na sila nga ulipon sa yawa nganong ikaw nga tig-iya sa among kabubuton gitan-aw karon ang mga nga wala nay dagway tungod sa mga hampak ay pagkawalay ulaw ko ug nganong gibaran mo sa imong putli uyamot nga lawas ang mga sala nga talamayon sa akong lawas. Nagasaad ako Ginoo pagbuhat sa matuod nga penitensya o pagpasakit sa akong mga kailigon tungod niini uban sa mabangis nga mga hampak nga giantos mo dito sa giagairan. Halad ko kanimo sa pagtabang sa mga kasakitan nga giantos sa imong may gugmaon nga inahan iniagi nga labing makauulaw dawaton pinakabubuton ko nga mao ang paggugma kanimo sa gihapon o pagsibig kanimo. Amen. Ang mga makasasala nagapurong-purong sa mga bulak ug ikaw bulak na matahom ug labing pinili nga Nazareno ikoronahan sa mga tunok o kanang korona mahapatik paunta sa akong ulo aron masabot ko tungod sa kaniyang ang pagpapalabi-labi ug ang tanang mga nagkalain-lain nga mga daotang nga hunahuna o kung mahaluna paunta ang akong
pasensya ang usa ka lamang katunok ug dili makapagbalik kanako hangtod sa pag-usab ako sa kinabuhi. Dili na ako duot Diyos ko na ining kalibutan ug purong-puro nga bulak kun dili sa matunok nga milapos sa imong sampos piyamot nga inahan ug inahan ko man usab nga muyon iyang tubutan mo ang mga palag sa purgatorio sa korona nga dili malaya sa himaya. Amen. Ginoo nga nag-ula ka sa mga mapait nga luha dito sa krus ug ako wala mag-ula bisan usa ka lang katulo nga luha ug tungod sa akong mga sala. Ay Diyos ko, pagkabuta ko, pagkalayo, pag-ila ko, kung unsay kadautan, kalaw ay sa pagbulag ko kanimo, hayagan mo ako, maayo nga Jesus, kay ikaw man ang kahayag sa kalibutan ug mando sa mga masayop tungod sa imong mga luha ug sa imong masulog-on nga inahan. Pumuka nga akong kasing-kasing ug katagan mo ako sa luha sa konfesyon. Kung nagatinguha na ako sa dili pagbalik sa akong mga sala uban sa luha na tugo, payran mo ang masulog nga luha sa mga kalag sa purgatorio. Paambiton mo sila sa kalipay sa imong Diyos nun nga naong dito sa gingharian sa nga langit nun. Amen. Kung tungod sa kauhaw mo Ginoo sa salbasyon sa kalag maangkon paunta kanako ang akong salbasyon ay mananubos ko nga sa unta ng ang pag-angkon kong sa mga bertodis ingon sa akong mga bisyo ug mga sala aron akaron ingon nga ania lamang kanako ang mga bisyo ug mga sala giangkon mo lamang ang kapaitan ug dili kabuot sa kalipay tungod sa labihan nga paglapas sa akong baba ug walay paghawid sa akong dila. Ibutang mo maayo nga Jesus, ibutang mo ang paghilom nga maambong sa imong masulubong nga inahan nga wala dayon ang iyang mga nabi. Nag-antos siya sa usa ka walay katapusan nga kasakit. Pagngana ang kauhaw nga dako sa mga kalag sa purgatorio, kauhaw sa pagkakita kanimo, paghagi ka kanimo sa pagdahig kanimo sa iyang katapusan. Amen. Matamis iyan mo kay Jesus unsa nga pagabudlo na aron kung ikamahay kung kalandumong kung ikaw nag-antos diya sa krus biyaan ug ipasagdan ka sa Dios nga amahan nga nag-antos ingon ug dili ikaw anak niya ug ang pagtan-aw nga mahinuklogon sa imong masulubon nga yamot na nagapadugang sa imong mga kasakit o panig-ingan nga makauulaw sa akong walay pagpasensya sa mga kaago dala ka nako Ginoo ang mga kakapoy nga makapahimuot kanimo apan uban sa pag-antos o pagpailob nga mauladalan nga matuod sa langit tungod sa dakong pagbiya nga gibati sa Birhen nga ulay sa paghingutas mo sa atubangan sa iyang mga mata. Pag-umadan mo ako batok sa tanang mga pagpanulay ning kinabuhi. Pag-ubunan mo ako sa takna sa kamatayon ug tungod ni adtong mga maong pagbiya. Pag-ubanan mo ang mga kalag sa purgatorio ang kalag ni Sarila sa mga nga sa imong pag-uban sa pagtabang sa Birhen Maria milahom sila sa pagpakita kanimo sa imong Diyos ng naong dito sa himaya. Amen. Ubang kaw nga mabangis nga giablihan mo ang kilid sa mamawi nga patay na ang pagkatamis o pagkamahigugmaon mo kanako giablihan mo ang mga puwerta sa sudanan nga masayon sa matamis o yamot na kasing-kasing ni Jesus o kasing-kasing ni Jesus o kasing-kasing ni Maria nga gisamaran atong mga hadlok nga bangkaw. Ika nga akong kasing-kasing ug iipon sa inyong kasing-kasing aron mahimo unta nga usa ka kasing-kasing nga maligdong, usa ka kasing-kasing nga mapaubsanon, usa ka kasing-kasing nga matunaw unta sa gugma sa Dios o sa isig ka tawo ug mahinuklugan kaayo sa mga kalag sa purgatorio ug sa uban pang kinahanglan nga sa mga buhat nagpahayag ako sa paghinuklog sa pagtanaw kanila. Nasakit ako sa kinugong kasing matamis na Jesus na gugma ako kanimo sa nalipayon mo na ang kalag sa purgatorio ang kalag ni Sarila nga nagapanghupaw na sila og dako sa pag-adto sa langit. Lipayon na siya amahan sa kaluoy sa Dios ug mga tanang kalipay ug tungod sa putli uyamot na kasing-kasing nga Maria nga amo ikaw gihapon ang kalipay sa akong kasing-kasing. Nasakit ako ug nasakit pa sa pagtamay kanimo samtang mabuhi ako ikaw man ug ikaw gihapon ang Jesus sa akong kasing-kasing. Amen. Orasyon. Bumayo nga Jesus, ari sa imayo, luwason mo mga kasakitan sa purgatorio, ang mga kalag sa mga natay, luwason mo sila Ginoo sa mga buod, sa mga kasakit, nagibati niya, o gibati, tungod sa gibati mo sa kalbaryo, sa inyong masulong ungay na, usa sa pagtabang kaniya, yan ang kanimo
Diyos ko ang mga pag-ampo, mga pagkitensya o pagpagupay, upang sa sakay matuod nga pag-inusul sa aming mga sala. Dawaton ni Ginoo kining mo mga pag-ampo ug tugutin nga sa medyo artagin nga tudlo mo sa mga ofisyo, moadto na rin pagkuha sa kalag ng sirila nga bulahan dito sa kanipitan sa kasubo ug sa mga kasakit ug dala kaniya ngadto sa kahayag sa ug kalipay sa imay na walay katapusan. Amen. Ay tao nga manggiloy anong among gilaon. Salamat among inyo kaming panabalan. Ay miagi na kami na ng walog laluhaan, tabang kami sa uban, ug kanamo walay mo tabang, hindi niyo kalimtan na mababalos babas. Gilibutan man kami sa kasakit nga daghanan sa kalayo nga masigaw, dili na paglan, kay gihurot kami sa Diyos niya kinaadman. Ang mga sala nga jutay aron amo nang gipasikad-an sa walay pagpatagam gayud nga sa ingon nga batasan nimo kaming takos ni amo nga puloy-anon. Ang lima ka balugdian nga dayon sa lawas inigamit sa tao sa ilang kasag-anan isakit og dako dinhi abalo sa kalipayan. Ang labing ang dakong pag-antos ni pagkabutangan dili ang kasakitan kundi ang kadugay lamang sa pagkatubang sa Dios na amo gikahidlawan. Kalimot nga walay ingon ang mga sakauban na agum lamang sila sa among ikagulayan sa ulat nila pagpalandong sa ilang katigulangan. Ang kaluoy nga buhat ng among gikinahanglan sa pag-ampo sa misa ug kami kahalaran ang ilang tampal sa mga kaalistanan. Pulong man ni Kristo ng langit nga ang langit nagdalan masigpit nga walay ingon ug sa tagsaray kalaktan ng tuloy kami ninyo ka sa Dios kamo babaslan. Ang inyo nga kinabuhi ingon og hangin nga mawala ang kalipay sa yuta daw aso nga moagi lamang tuman ninyo at kaluoy aron tulahi nga baslan. Ay tao nga manggiloy anong among gilaon. Nadungog ko ang tingog ika sa langit gaynon kanako bulahan ang nangamatay nga may paulay di sa Ginoo mag-ampo kita. O Diyos, maghatag sa pasaylog, magugmaon sa kaluwasan sa mga tao. Itugan ang imong magugmaon kaluoy aron ang among mga igsuon kadugog ang tanan namong mga bugat kanamo kayuhan nga mihalin ang ining kalibutana tungod sa pangalian ni Maria sa Punang Birgen uban sa mga santos. Tugutan mo nga mudangat sa pagpag-iusa sa mga bulahan diya sa langit hangtod sa kanturan ang mahal kita tulo ka man namo tulo ka nagimaya ka Maria tulo ka maisamahan at panungot sa kalagyan sa iya ni minsan sa unang sala nga nabuhi ka sa kalibutan. Amahan namo manaka sa langit padagan ng mga batang mong gingharian matuman imong pagbutin sa yuta mingon sa langit. Magimaya ka Maria, po sa grasya gyud na akang imo bulahan kas babae nga tanan, bulahan mo nga sa tiyan mo nga sa Jesus. Pahulay nga dayon hatag mo ng sirila o Ginoo. Amahan namo manaka sa langit, pagdaygon ng imong ngalan mabot ka namo imong gingharian, matuman ang imong pagbuot din sa yuta mingon sa langit. Magimaya ka Maria, puro sa grasya gyud na akan nimo bulahan kas babae nga tanan ug ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Kahulay nga dayon ihatag mo ng sirila o Ginoo. Amahan namo manaa ka sa langit, pagdaygon ng imong ngalan abot ka namo imong gingharian, matuman ang imong pagbuot din sa yuta mingon sa langit. Magimaya ka Maria, puno sa grasya gyud na akan nimo bulahan kas babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Pahulay nga dayon ihatag mo na sila o Ginoo. Samahan sa anak sa Diyos Espiritu Santo. Okay, tapos na ang magic. Basa ng sound sa layo eh. Pero,
mga kamata ng mga patay.